Panalangin, pag-ampo, orasyon sa mga manakupay. Ang atong tubag sa SPG ipaiway mo sila. Langit nun nga pag-ampo sa tanang mamyahiay nga unta sa dakop malikay. Kaya ang multa makamatay, tubag. Katong mga walay helmet o kulang sa papilis, dili unta mataymingan sa mga manakupay nga nanag-atang. Kay kung ikaw maisyuhan kaspa kagid o gubon iimong mahikalutan, tubag. Katong mga nagtuo nga salbar na sila kay sa helmet o papilis kompleto ra igsuon pag-ampo ayaw gayud og kumpiyansa chinila sa amin tambot susuga og uban pa apil kana sa ilang lista sa kadaghang mga pagsulay og balayran hinaot nga makaikyas ka tubag panalangin pag-ampo sa mga biyahidor nga medyo tanga-tanga sa signboard nga wala nabutang sa tunga mga pandungog ug mga mata gamita sa panahon karon kay ang mga manakupay na sa kilid na nagtindog ra ang uban na nagmotor pa maong lanat gayud ang katunga mga pag-ampo penitensya taklob magamhanan helmet 3,000 papilis nga balaan walay lisensya 1,000 balaan nga kasulatan walay rehistro 10,000 giusog nga imahe image sa mga kamatuoran 5,000 imahe nga kakawidlay defective motor 5,000